Mayong buntag kani ato ang gitsuhan ko sili ni nga Bisaya nga akong gitanom pepeng tambukaw tambok siya nagkulot ni sa una karon akong gitirahan og bilisina nga mahalon naulian ano na ni iyang update ro no nga namunga na ni usaw kani gamay lang ni siya puro dahag bunga ayan mga silingan sa nag-reaction na sa pamuwak dayo say namunga na nga nilabong sad sama ni nilabong na mayo namuwak na so kita nagbuwak dugay lang kita kwarta ning mag-farming unang dito sa amo sa Bohol managat yun mi kay iniguli nimo kwarta na mag-farm ka dugay kay makwarta buwat patag tulok buwan tulopat ka buwan rumay na lang kay natay pagutot riski sa dang panagat kay tuwakas dagat magian lang bawod o bagyo dito nasa may rest kini sa farming naa say rest kay lima kag tanom nimo paabot ka then pagian og katalagman sa manang bagyo mawas out ang imong tanom pagkakapuya dugay kang paabot niya na was out sa bagyo muna nga kini atong kakugi mag-agad gyapon tas kay tasan so bisag kugihan ka pwede ka buligan sa kay tasan wa ra gid kapoy mahimo sama niyo dagko non ta nya og naibagyo mga tumba ni wa gyapon tay mahimo dugay na to paabot do tulon na ni kabuwan kay October 8 na ko ni gitransplant 2025 unya January 6 na ron 2026 karong Huwebes pitsa 8 sa January wa na tulo ka buwan na 90 days na nya mao pay pagpamuwak ko paabot pa tanig laing 2 ka buwan non ani mga hinog no to man dito ipuan nga namuwang na nauna to kahinog ang hybrid ang Bisaya dugay kayo ang hybrid arang dali-dali ra okay bye bye